gikan dito sa Asturias, gidadal sa Vicente Soto. Kay kabida. Nya kining ato mga hospital gud sa probinsya inday kin daghan din ato mga hospitals di ay nga ang iyang kategory day infirmary pa day inday. Base sa iya bang capacity nga mo tambal og kananaang mo treat og mga pasyente. Og moingon kag infirmary pa, mo ni ang ilang plano ni Pambari 4 nga ilang ipa-level na. Level up nila nga hospital. Naman ay mga level ng hospital inday kin. Level 1, level 2, inana pa. So kung infirmary, kutob ra gyud na sa paracetamol. Ato lang iagi katawa ha, mana pabayaan mahigala ning Gwen Garcia ni. Now, atong tagapagtagad. Kining report mga higala karon, ato ni nakuha ning report gahapon pero ako ipakitag balik tong sa pamantalaang The Freeman dong names sa mantong The Freeman be. Amatong katong kagahapon. Capitol's annual budget only 4 billion available funds. Kani. Only 4 billion available funds. Nya giingon diri may gala, with the new administration now steering Cebu province, only about 4 billion in the available funds remain for the remainder of 2025. Mo na ni 4 billion sila nahabilin nining 2025. The figure is far below the 25 billion spending plan previously approved by the previous administration. So kini mga higalang maong kwarta, kini maong figure, ubos kaayo sa 25 bilyones nga spending plan sa ilang budget. 2 billion, ang kwarta 4 billion ra. Matod pa din Governor Pam Bariccuatro. Governor Pam Bariccuatro's camp has denounced the 25 billion annual budget as wishful thinking. Unsa man ang wishful thinking day? Mula na siya mugna ra sa nahuna sa nagsulat. Kita na nagkatawa mahigala ha. Citing that the province realistically collectible revenue hovers just above 9 billion. 9 bilyones na di ay ang ma-income sa probinsya sa usa ka tuig. O imong iinat pa na may galag kuan, maabot og 10 billion. Mao gid maabot 9 to 10 billion. So nag-budget sila og 25 billion. Asa ka lutaw og utok na. Straight to the point. Niya mato pa nire. During a press conference, itong press conference dito sa provincial board, ang provincial administrator Joseph Felix Mareis Durano disclosed that only 2.1 billion remains available for the last 6 months of 2025 based on the province approved annual budget. Straight to the point. Niining 4 billion day, 2 billion pa yun ang available kay nanaman ito yung mga trust funds dito nga gibutang. Ibutang kinini sa special education lang daan mahigala. Ang sa nanaman ay trust fund sa education yun, no? So ang gamit-gamit nara diha manghigala sa 2.1 billion. Unya matod pa kay giingon diri nga kini kunong significant portion of that amount is already earmarked for fixed costs including employee salaries. Apila man ang salary sa mga empleyado. Di na gikakalihok pa ng unsa kay ang sweldo daan. Apila man as budget. Apil mahigalang salaries og essential operating expenses. Kini ba yung budget ni Gwe, no? Karon tuig gaday na day mga budget nga nakita nila sa transition team, nakita nila nga questionable kayo ning uban. Kay do na may budget mahigala nga sa lain mga kagalaan nga kuan. Kini ni ang dili ba sa opisina bitaw nga budget day. Sa tupatanan sigurong kaon ni Gwen tanan nga iyang lakaw-lakaw. Charge tanan dito. Ako ni agi katawa mahigala ha. Hinaot po unta nga kuan, lahi siguro to. Mo man ni nabutang, no? Ato ning hagpato ning budget mga higala sa di may gihatag kay pinaagi kasamang Ili Bolonos gitunulan man. Yagi kan ni Ili gitunol sa dinako ako ning hagpaton unya. Matod pa diri
every month until the end of the year, we have 350 million a month mato Pandurano. Maunay magamit ni Gov sa mga priority programs. Dunay nakita dito mahigala nga kining discretionary fund sa Office of the Governor gigamit dayon kanang 80 million para sa 16 ka mga ospital. Order mahigala release na. Way langan-langan, basta para sa ospital. Unya matod pa dinhi si Durano nakakita mahigala nga ang provincial treasury mao na ang ilang susigod of the total roughly 2 billion belongs to the general funds, which can be added to the 2.1 billion left in the current budget to support the province spending needs. Roughly, we have about 4 billion until the end of the year. Matod pa mahigalang Durano. Unya, gisaysay din Yara ang mga dili kaabot og 10 billion kung 9 billion kapinra ang expected revenue annually sa province. So nahog nga naghimo sila og kanang expenditure plan mato Pandurano. Nahog nga naghimo sila og expenditure plan nga 25 billion pero hibaw sila nga 10 billion ra ang kaya ana. Ang uban wishful thinking na. Sa pag-budget ng sa pag-budget ni store. Basic pa ni store sa imong panimalay ni store. Magunahuna kag ay kay magsuri-suri i-budget tong suri-suri. Porbida no, mangutang ta ni kalakiha para sa suri-suri. So, given nga maura na kwarta sa probinsya, klaro ba lang nato? Kaya sa magkaina nga 25 billion mura mag nya gipatuo Tangguin Garcia mahigalang anindot kaayo ang province. Number 1 ta richest kita nga probinsya sa tibok Pilipinas. Pagsusi pas Mindanilla District Hospital dito man sa Inday RB, nakita dito may gala mga kakuwangan. Katulandaan may gala mga tiles dito nga buak man to. Ni-order na si Pam bali 4 nga ipaayo kanto, Onya why kanang rabies vaccine wa day. Pag adto sa ilang pharmacy wa mi ana dire. So sura day wa day ni mga higala. Onya ang pharmacy kuwang og medisina og ang air conditioning mga higalap problema sad sa labor, delivery, operating rooms kinahanglan nga i-improve. Straight to the point. Daghan man di ay ning kuana, unya di apa ay broken tiles sa man nakita dito sa kwan kinani ang Mindanilla District Hospital. Ti amo na no dental chair. Straight to the point. No dental chair. Unsa man ang dental chair? Kani mo ni pakita na ko niya mo ni dental chair. Wa ta ana. Government hospital wa ta ana. Imagine ninyo kamong naminaw nako karon kanang dental chair gani. Ako ipakita diri sa atong social media platform. Makita sa atong social media platform pero katong di makakita na sa radyo mo. Imagine ninyo kanang lingkuranan sa pasyente nga gamiton kung mag-ibot og ngipon ang dentist. Straight to the point. Naama na. Dental chair man gina mga higala kaya naman mga equipment din ha. Nya na po na suga day. Nya kana sa importante nga mo recline sana. Kay panalitan ig ibot sa ngipon, i-adjust man ka mga higala og ang dentist mo adjust man na ni ang lingkuranan ni adjust aron nga mo recline ba labi na og kuan. Labi pa na magpa-brace ka remark. Kinahanglan ang dentist gyud maplastar ba unya dunay suga gyud nga klaro. Sa dental chair. Wa ta ana mga higala. Ang richest province sa tibuok nasod nga gipanghambog nga kitay richest kinadatuan nga probinsya sa tibuok nasod. Wa ta ana. Unya na nato ni tiwason names. Names unya na to tiwason na lang ni kay bida pa ita Ginoo ko. Ingon mahigalas pambalik 4 unahon tagina. Kana, very good. Unahon tana usa. So mo ni akong tiwason ko ni komentaryo na lang unya kay bida. Mo ni suroy-suroy nga akong paubanan og reporter. Kining suroy-suroy mahigala sa mga hospital. Ug moingon tag number 1 tang province, ipakita nato atong pagka number 1 nga maayo ang serbisyo. Unsang kalakiha mahigala wa tay dental chair timan
Kini sa Minganilla pala ni Hadol, dool na ba ni Minganilla dili day? Atong subayon dito sa ubang pagabot sa Karkar ani, pagabot dito sa unahan sa Balamban, Asturias, kumusta na ka dito? Unyan taon-taon na to, Tiwason. Ang atong dugang komentaryo. Standby lang una.